Maayong adlaw ug malipayong adlawng Biyernes kinahuman man ang Huwebes gahapon. For today's video, mga bu na punta og tubig kay wa na gipanginom mga atong mga customer karon diri sa amo ang baryo kay pista ra ba ugma nya kinahanglan jud kayo ang tubig ba kay basin daghan kay silang bisita mo ning nabisi pud ta ani panghatod og tubig may na lang og mahalinan pud ta ani makapalit pud ta og tubig. Oy, dako na kay ning tabang sa kuan ning ako ang pagpamaligya og tubig ba kay sideline man pud nako ni kay mahuman ako og pamaligya og isda. Tubig na pud dayon ang ako ang ibaligya. Mao ni ato ang diskarte kay saon man pobre ra man ta. Pero okay ra kay naaman po income taga-adlaw, binta-binta ra. Ya kontrag magkuan ra pud ta, magpuyo ra pud ta sa balay, wala gyapon tay income unya unsaon na lang taga-adlaw ta nagkaon. Mukaon ra bagid ta katulos sa isa ka adlaw, di gyud pwede nga dili mukaon kay partira bagyong gutoma mo ning diskarte gyud ta bahala o ginagmay basta kanunay abot sa panahon ana makatigom-tigom man pod basta ang ato ang diskarte diha mutago lang gid ta ginagmay nga savings ba mag-savings ta ginagmay para inig-abot sa panahon na gyud tay maharbis mo ni nga maningkamot yun ta nga maka-income pod ta taga-adlaw kay kung di ta maningkamot unsaon na lang ato ang pamilya mo kita ra ba gyud gisaligan sa adlaw-adlaw nga nagpasalamat pug ko ani ako ang mga customer kay diri gyud sila sa kuha nagkuha og tubig ba nya dili ba kay ako ray na maligya tubig no daghan ba kayo pasalamat jud ko ani nila kay ilaha jud kong gisuki suki pa nako sila sa isda suki pa nako sila sa tubig okay ra kayo pasalamat jud kayo kog dako ani nila nya karon day diri day pug ko nagkabuan ni ako ang kabanan barato ron pod ilang hatag sa kuha makaginansya man pug ko pasalamat pug ko ani nila kay kitagaan pug ko nila og special price ba nga para makabarato-barato pud ta kay di ba lalim pod mga sa aning galono perti ba yung bugata kayo nga lagyo pod ato ang hatdan nga napoy dalan lisod-lisod pod mao na nga salamat gihapon ta kay bisan kuan kining ginagmay ato ang income pero makatabang yun sa adlaw-adlaw nato nga panginahanglan nga shout out day ko sa mga tao nga mga buutan kaayo nga kanunay nagasuporta sa ako ang mga video nga gina-upload bisan unsa ra gud akong gina-upload pero kanunay gyud mo nagasuporta sa ako ang mga video salamat jud kaayo ninyo tanan kay sa adlaw-adlaw na akong pag-upload bisan ginagmay ang views pero naagi hapon siya income bisan point lang pero okay na kaayo nga kining pag kuha nato diri sa Facebook pag upload og mga video basta ma-monetize lang jud ka maka-income jud ka kay naay ihatag ni Mita nga points or dollar nga ihatag sa imuha ko depende pod sa views nga imuhang kuan sa imuhang video ma-income una nga kanunay ta mag-upload niya kamo diha nga nagsugod pa sa pag video or pag vlogger pares nako bag-o ra man pug ko kanunay lang jud ta mag-upload tag-adlaw jud ayaw jud paltahi ang pag-upload kay kung ma-monetize ka bintaha na kay naa na gyud mapasok sa imuha nga dollar una nga kamo diha nga wala pa nag-vlog kinahanglan na mag-vlog na mo kay dako siyang tabang sa tuang pang adlaw-adlaw nga panginahanglan bisa ginagmay basta kanunay okay ra kaayo dili lang gud nato seryosohon ang atong pag-upload diri kumbaga kanang imuha lang lingaw-lingaw ba wala lang sa kalaay pero wa nimo damha nga naaday mo kuan nga sa imuhang mga video mo trending di okay kaayo kung ma-monetize na ka mo trending pa jud ang imuhang mga video diha ka income jud ka kamo diha unsa pa man yung gipaabot pag vlog na mo